Si Bitong nilansad pagka kapitan. Karong kuha na? Oo, karong leksyon na. Ah! Eh si Ngilmigod. Presidente. Hmm. Di pwede. Panahon sa pangampanya, ginan niya nga nagdong. Bantayan niya nga tong baka, kung iglawog. Ayay. Kay mga ampanya ako. Oh. Ako gining house to house on. House to house on ko gini kay yawa ta lang mudaog ta. Kan ha? Pag-abot niya, tuyok na siya. Pag-abot niya, tuk siya, Mayo, Mayo. Diya may babae ni gawas. Hmm. Nagdusty lang niya. Puti kay paa. Lingkod, oh, unsa may ato kap? Niya lagi ko dahil kay nangampanya hapit na mga eleksyon. Hmm. Niya lagi ko kay kon, yawa ta lang taon, mudaog ko. Hmm. Siya, sige kap, lingkod sa. Lingkod. Tapat ko ni maglingkod kap. Siya, tapad ang day. Ngalo siya kap. Ilang, kau tahu ko ni kumbuk-kumbuk katong ayo lang dai kay ay makakita. Dagan ba ko pagkakapitan na ni makakita. Ayo na lang. Siya nakap baya. Sagdi lang ko ng mga tao kap. Pero yan na puli ko ni Palugod eh, palugod. Palugod siya. Gipakuhan po niya ang kamot. Yang kamot ko ibutan ni si pa. Kap. Siya ro kap ko ta guni akong pa kap katul kayo. Ayo lang gid kay makapitan ko. Simba ko may makakita nato, nya unsaon naman lang. Basin unya ilang Lainon. Aron. Oh, sige dai mo na lang to ha. Lakaw na ko. Sige kap di makaka, sige na lang. At pag-abot niya sila, sige magtiyabaw ang baka. Ngano ba ang baka dong nagsige magtiyabaw? Siya, kuan pa. Nanguwag siguro ni baka ha. Kuha atong laki, patak magi. Pag ato niya, di mutakmag ang laki. Siya pa, di man mutakmag ang laki pa mo. Dagandagan man siya. Magkapitan po tingali ng baka ha.